kaintang ilang pang simento. Nay, Oh, na nga. Ihaw ta mo. Mawon kayo. Kasi ha, hindi man ilalim nandiyo kaintang dito oy. Mau lagi. Antay gano kwenta mo shipper do mo puno katabang. Mau lagi nga. Ana malaman tani mga gobyerno. Dako gadto ko kalipay nga naiabot ka din ning among teritoryo, ma'am. Aray. Humana nga mong panyudto karon mga ka-farmers oh. Wala na mo Oh, daghan kayo salamat sa tanan nga nag-sponsor karong adlaw. Salamat gyud kaayo. Ano yung mong kan mamang pinobre? Sana all. Hindi galing ay. Si kuan si ako also to. Kinsa to? Sir? Haro ko sir. Nelson? Nelson. Dili si. Diyan sa ta. Kato dako na pong follower sa Facebook. Asa karon? Pepsi Vlogs. Ha? Wala nyo pa nga jo egg donasyon? Popsi. Ang hata na to. Popsi. Salamat ka. Alis Popsi si. O mo ba din na si Jaka na si Asa karon? Oh, dili to mo. Dili to mo. Salamat. Katong maestro lagi mong gingon. Bayog-yog. Maestro ba to? Bayot to? Bayot. Og sa akong pare. Oh. Di ka taga-sugod kung wakakailan na ni Nida. Mao ni siya si sa artista si Dick Israel. Mao na dali na. Kisa man. Niloron? Oy. Bye! Dito bye! Niloron? Dito. Likod na ako. Likod. Ma'am, pagaw na ma'am. Day plato. Day Singapore. Dahil ko sa plato. Ayun ko pabaktason nila Bobitron. Na. Sa bitang adlaw mo abot. No, day plato to. Basin tog mo tamak to siya sa atong sa andi puno kay batuhan man to. Katong. Dato mo respeto eh. Di bisa basta-basta mo kuha na to. Tama kayo katukaran. Tama. Yara soke mga farmers. Yan yun ni man say. Kuan kanang Yun ni ma'am. Sige na. Ano yun no? taga-sugsug pag-asog sungo. Nang Isa may wasid. Suwasid. Ilam ka na ani mang sinino. Dili namang sis wasid. Di ko makilaw ni ako nang ikuan mo na. Karon. Ma'am, unsa bay mo ma'am Singapore ma'am? Oh, sige ra, sige ra. Masuod sa ako ng Kisa to gid mo ka dapat kanon. Singapore. Nobre lagi ma'am, so inanay man lagi ning kinabuhi nga lasang noon di nagaawit sa Pilipino. Tingog mo'y haksay tagning og paraygon. Anak ko. Anak ko. Arabi ka ligre din niya ma'am. Kay wa pa ka moabot ron ma'am. Aw, gulay among sudan ron. Sagbira. Ginoo ray magabalos ka nato. Oh, man po may problema ni ma'am kay why should ana may daghang hinikta ni sihan. Oh, naay daghang napog may daghang gulay. Gulay mo lami ras gulay. Oh, sige ra. Adyo ra palawit kagad. Pre, palingkod mo. Dahil kutsara oh. Ingon man sila nga, di ta man problema wa tayo sudan kay daghang manok. Pre, lingkod pre. Ihaw lang ko. Pagda ko dos ni mo nga ko dos ninong yung di ka ngari. Adong padadaan si Jay Ihaw. Agoy. No. May gam ka farmers. Ha? May gam kay kana ding di mo ari tibuok man di maipada. Ah, sakto. Mama na. Napod nun mo hindi, nanapod mo re. Lingkod ko parmas. Wa pa jud Bitaw, salamat ka, Jo. Salamat ka, Jo, kay nag-sponsor nga nito. Kaya mga nadyo kong donasyon kaya nang koy mga barkada pud nga tos gawas. Bakit mo badaay? Wait ko mo pagsuway. Talaga ginagaw. Hindi na nang way ko pagsuway kay kumo ano dapat nimo ingon lang ka. Lalim ni day. Pero ang TL ning tamak jud kay nagtuo man kog red carpet na tohong kita makakat. Ano karon? Tinga ako ng lubong ay kulapok man siguro kamatay si minuto ng dayo. Sige wala ko kanang mura man ahong gininhawa nag-abot was dahanay nga na. Singgit sa pagsaka eh. Ang ilong. Yan na tay. Salamat. Ang ilong. Let's go to gunit sa Panto na kasi katawan niya man pag kita na mo nga pag-anan. Hindi kasi ilok.
Gitik-gitik. Kay dako magtidyan di ako kayo kanagunit sige mako-video na. Dito kasi ilok. Dito kasi nagay sige. Bandog sige kasi katawa sige nagsakay. Kitik dahil. Diba? Di man ako magkakapagsigan ka na video malagi ko sa ninja ko kung abot ko dito. Hawar tong katkaton. Sir, no choice ko ilok ko kumukulit mo kay kawak mo kasi ko ani ba. Ay, may tapari ba? Pre! Kung saan magkakaon? Di naman nahingaon noon lagi ng nanguwag lagi pre. Maoba. Ay, nananay ko nalinig ka sa day sunod. Oh. Ngani, ma'am, kay bawo ka ma'am? Ini ka December magka-Christmas party kan ini magka-Christmas party. No? Oh, lagi Asa kaya mo. lapit sa mga farmer? Oh, kani sila. Oh. Ah. Dagan man may karon man ni ron gamay kay katuwa na lagi ning sponsor lagi. Pabalikan na to sila. Diyan mo kaluya kay maluoy ra laging Ginoo basta diniyos ni ato di ta mag og tinalulo ning ato. O mo ganagingon nga og kwartas hangin o kabuang dali ra jud na mawa pero og gikan sa tong kasing-kasing sa atong pagbanan sa Pangginoo aw mulang last jud na. Para naman lakas kaaduhan sa tanan good. Oo. Mamita ko naka-realize ko nga mag-party kay Seashore. Bukas tong Naapatong ibno nun, ko ay nanginag simento. Wala ko kasabot kay kayo kung simento nga daan nga. Tanda ko. kagabari taon ma'am. Ako nakagbayro nun haron. Ang loy ay mong tamak-tamakan aron Wara ba ito kakababoy no? napakakaos baboy. Tamak-tamakan nimo. Blansi do taron ang imong gibaligda mo raputi Sa bayad. tibok sa dunditi ka mo, masiguro nagbayanihan o ingana no? Oh. Kadugay man, kadugay. Mahapit na lagi mo tulo Namay nagbayanihan bisan dia pandan pero dili dugay. Kawa ma ko nakakuha lagi nga Bungkag. mas maasen, ya kadang nagsimento daan, wa na dito eh. Ang uban nito eh O kasi ko na mo buti lapok pero di ka to pagladyo logic lagi sir. Okay naman ko na makakita lapok ko dali ladyo. Kana ang sus ginaw ko. Wala ga ang gingon na. Dungawan, lagi- Padung langit ka nang injo. Dungawan, lagi lunsod. Padung langit. Uy. Okay, boy na lagay magkaon ka dito tanaw ka kanang kuan dagat. Nanagumoy si of clouds hapit. Magano kaya ako eh. Kasi kung reklamos ko himtang sang pinabuhi na. Napagdili ng bagong lisod. Uy, ginoo ko. Tabang Lord. Ako lagi mabasa ang Marjon, ingo sa Marjon nga alisura man pa. Ijang gihatag dito ibabaw na dugay ko nakalito. Uy, kalig nila. Saingan. Wala nga kanimot na ko. Matay na ako ang barkada nga to sa Amerikano. Makatagal, makipagka. Mana, lingkuran mo. Di ba bugad umiinom ni sila ma'am? Kanang duwa nagtapad din ang umiinom. Hasta tusa. Di po ni. Kani usa di po burag umiinom na ni. So ako. Kare, nakaigo sa kawon pimpay dito. Ano sa mga inon? Tanduay? Di man ma'am kay mga Di ko sa imo. Ingo ko pagsaka nga, Ruy, madubog ako Ikaw din saka dito ma'am. Alam mo lipa din nagado. Saka do itanaw do Uy, las ko, bawta las ko yung singgit ko. Nagulong ako na rin ni Sir Igor. Pag ko katong sa kaula, ilok, nagatuday, bahala lang ko tijan. So, manitijan, di mo ko kagakot. Nag-vlog man ko. Restricted ilok. Nga naman doon, bahala. Maibot na. O dato reklamo driver nga maisa ko no agtiil ko ng bubik. Naalala mo. Una pa sa isa baka naman pod. smoke ini ang nagbayad niya. Lisod kita jadi di ka wala binag. Kuan. Hindi kayo magpalidli, ano nila ka identidyan mo? Sangko man. Salamat ulit sa mga tumatabangay na abot dito sa mga Pag-gym pangandoy. mo guys, kaya na po kayo donate nga sa ako simento. Oh, na inana na sa kasibol si ma'am. Mga unta. Galubilo sa mga ordinaryo nga mga magulang. Asa na ang taga-sugod? Wag na. Tama ma'am, kay daghan na siya followers ma'am. Pwede na ko ang Facebook. Ano man? Di ba sir? Bag uno pa na yung account. Wala na isigit ko ang sir report. Ito nga kabut na dihan na lamang. Ano ba? Sagol. Sagol. Hmm. Sa ihap.
Luyo, taga-sugod no. Namatay dyan sa ano. Siya may pinakaunang vlogger nga yung tabang dere. O kasi dyan, medyo pa sikat-sikat sa kuhan. Wa pa yung reels na ano sa dyan. Ano siya page? Gusto ko yung nga Wa mo ris. followers po. Wa Na, halos makapusong. kang kuan Siguro magsabang palit ko ng bubit ko ng kuan tandaway. Si Sir. Naglamig ito din na cheese. Oh. Sana, ano magagano? Magpasugo maring. Di may agaw mo pasugo maring agaw ron. Hindi. Wa gid sa oron. Kanang motor kay. Di ba pare, agay igagaw mo bit magpasugo maring sugoon. Paugman naman ang adto ng motor. Ay ba? Ada, pare may kemo. Pare, sugo nga pre no. Ay ay. Sniper, uyan ang sniper. Uy, Ito ah. Ito to. Bay, salamat ka Dubaya. Sa pagtabang mo. Kargahan ng simento. Mau gani, uyan ang. Pero di man lagi kagwang tao kadto nas tumoy kay gawas nga dango. May tamay. Napagka sa daya bayanihan sir no. Kaya ko ba na. Mga malag kuan basta kay Kaon dong. Adya mo padaog sa mga basher, uy, wa man ay kwenta, dostura man ang babungkag mo. Aw na yung mga di, wa bitaw na nalipay silang kinabuhi. Mahaw. nais na pipan. Pila ra ka ba pa nagpaabot Tubig. nagpaabot na kun babiha sa lagi untan daw man wala man ang kain.